Mura gyapon to? Kato gyapon? 1, 2, mana? Gila. Bahala na kung imong biyahan basta ikaw malit pa yun lang sa unya pungungan. Bahala nagkagahila kong taptak sa ikaw malit pa yun lang sa unya pungungan. Kung mangumusta ka sa ako okay lang ang kasakit. Kasakit kay tungkol sa gugma kong biyatek. Kasakit gugma kong biyatek at nagkasakit. Dalihan nag-away mo unya ikaw gusto na mo balik o makibalik. Di ato lang gani ko sa kanto ikaw na pot nagtinunto uya pa di ay mo kay tungod sa gugma kong biyatek. Kasakit gugma kong biyatek at nagkasakit. Hala na kung imong biyaan ang sigaw palit pa yun lang sa uyab mong ungas. Bahala naghuot ning dughan sa ikaw palit pa yun lang sa uyab mong ungas. Kay tungod sa gugma kong biyatek. Kasakit gugma kong biyatek at nagkasakit. Nagkasakit. Yeah! Good. Okay. Ano yung mga